Atong pagaisgutan ang mga panghitabo human sa kaliwatan ni Shem, Ham, ug Japet. Ato kining mabasa sa Genesis 11 verse 1 to 9. Sa sinugdanan, usara ang lingwahe sa tanang tao sa kalibutan. Nagkahusay sila og nagpuyo sa kapatagan sa Shinar. Naghimo sila og plano nga magtukod og dakong syudad og usa ka tore o tower nga moabot hangtod sa langit aron mailhan ang ilang ngalan og dili mabahin. Apan nakita sa Ginoo ang ilang garbo ug iyang gipugan ang ilang plano. Gilibog sa Ginoo ang ilang sinultihan ug gilahi-lahi ang ilang lingwahe. Kung kaya sila wala na magkasinabot ug nagkatibulaag sa tanang yuta. Kini nga dapit gitawag nga Babel kay didto gilahi sa Ginoo ang lingwahe sa mga tao. Kini nga bersikulo nagapasabot nga dili malipay ang Ginoo sa garbo ug pagpanghambog sa mga tao. Ang pagpalahi-lahi sa sinultihan usa kini kapahinumdom nga ang respeto ug gahom dili para sa atong kaugalingon apan alang lamang sa Ginoo. Kini nagatudlo nga kinahanglan magpuyo kita nga mapainubsanon ug mosalig sa kabubuton sa Ginoo dili sa atong kaugalingong kusog ug mga plano.